Pinang? Ano? Magano? Huli no? Sige na agang makaalagaray? Yo! Ay mo ba yan? Ano? Bastos ka! Suwi-suwi siya. Okay, hindi kailangan mo. Unti lino, kita gartulo hari. Laan niya alam mo nagkakabuasan? Mga kailangan mo eh. Hindi pa, mampraktis kami lawari ta. Panak karoling lang. Agilay sa bayo mo. September laba ni. Ay mo ngi masabay paano makarakal. Ay payo ka lang dyan ani, naugi nira. Ay, sige sirin. Ay, asinti siya. Okay na? Boleh pansikan tu niya. Ami bibi. Ay, alis ka pa dyan arak ko ni. Kalau jam berapa wila? Kapasar mana biru tuh? Kakabuasan mana asar? Oke. Berarti kayak nyo? Aman si biru tuh. Kakabuasan mana asar? Kaya si Rene malu kayo pansik kanton. Iya beb. Kanto? Pansik kantonnya beb. Tapi lino, Georgina. Wala ka nyap. Hindi pa. Niiwi sa laban. Tunda kayo ba? A few moments later. Ay, ito gagawin mo? Gapo. Ituloy mo pala yung may gagawin kumanay. Ang tuta na. Yan. Tuloy mo ah. Akin siya alam mo. Balak ito. Ay, jadi na. Sika pala matuloy papasin ko man ay. Ang tuta na. Kung di panis. Ay, pagpahag ka lang mula. Wata tiri sa iram na. Kulang to. Tonto dyan ay. Wata na yung malag. Malag? Ayan. Ayan. Pumalag ya. Ay, atala. Ang sa munitan. Ay, grabe. Kapag ka na sumpal sa kanya? Nay, ano yung may gagawin ko ba eh? Yan to tang. May malagyan panis. Eh, konta. Ito po may Georgina. Konta Georgina. Ay. Sa walak. Ay. Wala namang panis. May mulag. Panis siya mulag. Ay. Atan, aki wala sikatan. Kasi nanay, baga to. Ay, sugamitin ko. Ay, kasi ginamit mo, oh. Timpa sa uyo, ay, sugamitin ko. Ang kwantag sika.